Igsuon, luoy kay ka nga tawo kung ang imo bitang kinabuhi karon puno kag kaligutgot, kasuko, kasina, dili makapasaylo. Laot gyud ang imong kalag. Luoy kay siyag kapaingnan kung kini nga akong gi-mention karon dili nimo ni buyian ug dili nimo pagabiyaan. Walay mapaingnan ang mga tawo nga hangtod karon gadumot pa. Walay mapaingnan ang mga tawo nga hangtod karon masinahon pa ug labaw nang walay mapaingnan nga kaayuhan tungo sa gingharian sa Dios ang mga tawo nga hangtod karon dili pa makapasaylo. Igsuon, tinuod jud nang kung magpasaylo ta, makahatag gyud og kagaan sa atong kinabuhi. Kabalo mo nga ang sala makabugat na sa lawas. Ug ang sala mahimo sad nang babag sa mga grasya nga ipiyal sa Ginoo diya sa imong kinabuhi. No one is perfect mayud ta kay makasala mayud ang tanan. Ang importante lang gyud nga makaila ta sa atong sala ug matinud-anon tang maghinulsol ug mangayog pasaylo ngadto sa Ginoo. Muna, igsuon, buhiin na. Hangtod karon naa pa kay kasina, hangtod karon nagugot-ugot pa na imong dughan sa kasuko, hangtod karon naa pa kay mga taong imong gikasukan nga di pa ka makapasaylo, buhiin na mentras may panahon pa. Hinumdumi ni nga ang pagdumot, ang dili makapasaylo, ang kasuko, ang mga taong masinahon, walay luna sa gingharian sa Dios. Simba ko maabtan niya tang mamatay. Or kalit mo abot ang kamatayon, di naa pa ta ng pagbatia. Igsuon, luoy ta, dili gyud ta makasulod sa gingharian sa Ginoo. Mo nang mintas may panahon pa karon, kung galisod man ka, pray. Pangayoa sa Ginoo mawala ng mga batasana kay mo nay mga batasan sa yawanon nga buhat nga makatukmod nato paingon sa kalaglagan. Pangayoa sa Dios nga unta may sama ta sa hiya sa Ginoo nga may magpuyo sa atong kinabuhi, sa atong kahiladman, magpuyo ang gugma sa Ginoo ug labaw sa tanan, makapasaylo ta sa mga tawo nakasala kanato. Muna, igsuon, ang atong panahon karon di nato mahibaw-an. Importante nga mangandam kita, igsuon. Kay wala tay igong gahom kanus-a moabot ang kamatayon, wala tay igong gahom kanus-a moabot ang final judgment natong tanay. Beware, importante mangandam ta kanunay. God bless, igsuon.